Mayong adlaw sa atong tanan mga kaigsoon. Ug bisan asa man kamo karon nga nagatan-aw, ilabi na nini nga mga takna ako nagapasalamat nga kamo nakig-uban na usab kanamo. Maigsoon atong pasalamatan atong buhi nga Dios sapagkat siya gyud naghatag sa atong kusog ug kinabuhi sa matag adlaw. Atong pasalamatan siya sa iyang kapagkamaayo. Niini mga panahona, bisan sa atong mga kalisod nga atong nagian nini nga kalibutan na sa mga makalilisang nga mga panghitabo tungod aning coronavirus mga kaigsuonan, pero ang Ginoo nagapahulam gyapon sa iyang mga panahon nga gihatag sa tuwa aron ato nga pagatun-an pag-usab ang iyang mga pulong. Pero maigsuon samtang dili pa nato pagasaysayan ang iyang mga pulong, ako nga ginahangyo kamo nga atong iyoko ang atong mga ulo o kita magaampo. Amahan namo nga dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo. Nga niini nga mga panahon na ikaw nagiguban sa matag usa kanamo nga kami Ginoo aduna gyapoy kusog nga nagagikan diha na kanimo. Ginoo samtang kami magatuon sa imong mga pulong hinaot nga ikaw maghatag og langit nun nga kahibalo. Ug kinita na nawang ginasali ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsuon, niini nga mga ang akong topiko niini nga mga panahon na makita kini og ako kini giuluhan og touch by the master's hand. Ako ang gitistingan og Bisaya mga igsuon, pero murag nagkalisod ko. Maong kung asa man mo kamo, kung asa man mo karon, i-try ninyo siya igsuon, pero ako nang hinaot nga kamo kitang tanan gitagaan sa Ginoo kahibalo aron sa pagsabot sa ato ang mga topiko nini nga nining mga panahon na. Touch by the master's hand. Ang usa ka instrumento mga igsuon, nindot kayo kung atong pamandungon. Kung ato makita, bisan pag unsa ka nindot ang usa ka gitara or isa ka piano. Pero kung walay magagamit kini, niini, kini useless lamang. Or walay kahinungdanan maigsoon. Pero mga kaigsoon, akong atong tanawon, nga ang Ginoo, ato ang tugtan nga ang Ginoo magagamit sa ato ang kinabuhi. Kita nga mahimo nga mga magmalampuson o mahimo nga galamiton sa buluhaton sa Ginoo. Sama sa usa ka instrumento nga atong madunggan napaka ni ang nindot kay nga musiko maigsoon. So sa paglalang sa kalibutan maigsoon ang Ginoo sa pipila ka mga adlaw sa unang mga adlaw hangtod sa unom ka mga adlaw gibuhat sa Ginoo ang tanan nga atong makita sa atong palibot nga mga butang nga mga buhi nga kini mga kaigsuonan gibuhat pinaagi sa pulong lamang sa Ginoo. Pero kung atong tanaon, kung giunsa paglalang sa Ginoo, ang maunga tao, perte yung ninduta maigsoon. Na kung atong tanaon, nga samtang giporma sa Ginoo, ato ang basahon sa Genesis 2, versikulo 7, dirigingon nga, o giumol ni Hiuba, nga Dios ang tao, gikan sa abog sa yuta, o gihuyupan niya sa mga buho sa iyang ilong, sa gininhawa sa kinabuhi, o ang tao na himungkalag nga may kinabuhi. Kung atong tanaon, maigsoon, kung itry na itong imagine, kung kita na sa panahon nga gilalang sa Ginoo, tanangin yung mga part maigsoon sa lawas sa tao, kini nahikapan sa Ginoo. O kini iyag yung gipurma pag maayo maigsoon. Nga bisag si Haring David, siya miingon sa mga Salmo 139, versikulo 14, nga muhatag ako og pasalamat kanimo, tungod kay makalilisang o kay bulungang uyamot ang pagbuhat kanako. Kahibulungan man ang imong mabuhat o kini, hibaluan kaayo sa akong kalag. Mga igsoon, kita gibuhat sa Ginoo nga grabe yung ninduta. Perfect mga kaigsoonan. O samtang ang Ginoo nagabuhat ka nato, kita gibuhat niya nga extraordinary. Tud kita sama sa usa ka instrumento nga ginagamit sa Ginoo. Nga kita nga mahimo nga galamiton sa iyang nga buluhaton. Samtang di pa nato pagasaysayan o atong pagatun-an ang usa ka sugilanon mga kaigsuonan sa maunga Biblia. Ang atong kalibutan karon naka-experience o makalilisa nga panghitabo tungod aning coronavirus mga igsuon. Atong na-experiencehan ang gitawag nila og LDR, lockdown relationship. Daghan kay mga nag-uya mga igsuon nga nagkagool tungod kay naana sila 1 meter na distansya mga igsuon. Og ang kalibutan naningkamot gyud nga kini masulba. Sama maigsuon sa mga panghitabo nga nakasulat diri sa Biblia maigsuon nga
dagay mga tao nga bisan ang atong gobyerno dili makapugong. Kay tungod kay gusto gyud nila nga muduol. Dili nila gusto nga mabuhat og distansya sa ilang mga hinigugma sa kinabuhi. Pero kung atong tanaon mga igsoon ng mga higala, adunay usa ka na record nga sugilanon sa maong nga balaan nga kasulatan nga kung atong tanaon, kini nga mga klase nga tao gisalikway sa katilingban. Ilahang nasinatian ang eksperyensa nga sila gisalikway sa ilahang mga pamilya. Sila giisip na sa katilingban nga wala na tungod sa ilahang kahimtang. Adunay mga tao nga naisulat sa Biblia nga bisan ang mga leader sa ilahang sa ilahang lugar wala na sila ginapansin tungod sa ilang pagkamahugaw. Og kini sila nga mga tao, giila nga mga sanlahon. Ato ang mensahe nga pagtun-an niini nga mga taknaa makita sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 3. Og sa milugsong siya gikan sa bukid, samtang si Ginoong Hesus milugsong gikan sa bukid, ang madagkong panon sa matao mingnunot kaniya. Kung atong tanaon tungod kay si Ginoong Hesus, inila nagkay siya, bantugan siya, wa ilado nga higala nga siya daghan ina maayo nga mga malasakit masakiton. Pero niining panahuna, bisan kini nga tao nga iyahang na feel nga ang bisan ang iyang pamilya siya gikalimtan na tungod kay siya inila nga mahugaw. O kung atong ibutang na siya sa itong kaugalingon mga higala, lisod kaayo nga wala na tao nga gusto makigistorya sa imuha. Wala na tao nga nahinumdum pa sa imuha. Wala na tao nga naghigugma pa sa imuha. O bisan kining mga tao na ilang nahunahunaan nga adunay mga panahon nga na feel nila na bisan ang Ginoo mura og nakalimot na sa ilaha. Pero kung atong tanaon may igsoon ang sugilanon, samtang si Ginoong Hesus ning naog, gikan sa bukid, kung atong tanaon ang mga tao gusto gin makakita sa kahibulungan o sa mga milagro nga ginapakita ni Ginoong Hesus. Pero kung atong tanaon kining maong sanglahon mga igsoon, mga higala, siya mingduol o misimba. Kung itry na itong imagine mga igsoon, kung naata sa panahon nga kato, kung atong tanaw na samtang ang Ginoong Hesus naa sa tunga sa taliwala nila, ang tao daghan kaayo. Pero kaning usa ka tao mingduol kang Ginoong Hesus. Kung atong hunahunaon, atong i-imagine nga samtang siya ning duol kang Ginoong Hesus, ang mga tao ning layo, nagpalayo sila sama mga kaigsuunan o mga higala nga kining tawhana adunay coronavirus. Maong kining tawhana. Pero kung atong tanaon may igsoon, mga higala nga nagpaminaw niining mga panahuna, samtang siya ning adto kang Ginoong Hesus, ang mga tao ning palayo. Pero kung atong tanaon si Ginoong Hesus nagtindog o nagpabilin sa iyahang pagduol, o kaning tawhana mingduol o iyang gisimba, kaysa taliwala sa kalisod sa iyang kinabuhi, siya nakaamkon o paglaom diha kang Ginoong Hesukristo. Kung atong tanaon ang mamusunod, siya niingon sa maong atong Ginoong Hesukristo, kung buot ka, arang ikaw makahinlo ka nako. Kung atong tanaon ang iyang pagtuo mga higala, nga siya gyud, siya nahisayod, nga sa kamot sa Ginoo, walay imposible. Kung atong tanaon sa bersikulo 3, o gituyod ni Hesus ang iyang kamot. Iyang gihikap siya nga nagiingon, buot ako. I am willing. Magmahinlo ka og diha-diha dayon nahinluan siya sa iyang sangla. Kung atong tanaon mga igsoon, atong tanaon na to gamit ang atong mga miskropiyo, ang Ginoo mihikap siya ha, sa dihang siya mahugaw pa. Kung atong tanaon, gituyod ni Hesus ang iyang kamot. Sama sa panahon nga iyang gituyod ang iyang kamot, samtang si Pedro nahiunlod sa maong dagat.
Kung atong tanawon samtang si Pedro naglakaw padung kang Ginoo Hesus, sama ni ining tawhana. Siya na isayod nga si Pedro nang inahanglan og tabang. Pero kung atong tanawon sa diha nga siya nangayo og tabang sa Ginoo, gidunol niya ang iyang kamot ug iyang gitabangan pagbarog maong kining si Pedro. Sama usab ni ining maong sanglahon. Ang Ginoo na sayod nga siya adunay paginahanglan. Ilabi na sa mga panahon kung atong tanaw ng iyang kinabuhi nga wala ni tao nga gusto mohikap sa iyaha. Kay sila giila sa ilang nga mga katilingban nga mga mahugaw. Wala na yung mga tao nga mohikap sila, kay kung mohikap ka sila ha, ikaw pod mahimo nga mahugaw. Kung atong tanaw ng kinabuhi ni Ginoong Hesus, nganong iya mang gihikap kining maong sanglahon nga tao? Kay siya nasayod nga ang Ginoong Hesus Kristo, dili gyud makahikap siya ang sala. Ug siya makahinlo sa maong sala sa tao. Kung atong pamalandungan mga igsoon, mga higala, ang Ginoo willing nga muhikap bisan pa sa atong nga mga kahugaw. Buot ako nga magmahinlo ka sa maong nga giingon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kontras numero uno mga igsoon, gituyod ni Ginoong Hesus ang iyang kamot sa mataw nga nanginahanglan sa iya. Wala mga igsoon miingon ng Ginoo nga, ops, aysa, hugaw ka, hinluan sa taka kay hugaw ka. Kundili mga igsoon, walay lain nga giistorya ang Ginoo before niya ginluan ang mato, kundi iyang gihikap kay siya nasayod nga kining tawhana nanginahanglan og tao nga makiunong kaniya bisan sa kalisod sa iyang kahimtang. Sa iya nga nabatian nga ang hikap sa Ginoo, iyang na-feel ang comfort sa Ginoo. Dadunay mga panahon maigsoon sa no, katong bata pa ko maigsoon. Naay mga panahon nga kani mga bata mahadlok kita og mga labo na kung mga tan-og horror movie. Ako sa una mismo tan-og og horror movie. Pero maigsoon, adunay mga panahon nga sa panahon nga matulog na, mahadlok ka kay imong madamguhan kining maong mga makakahadlok nga mabutang. Pero maigsoon, adunay mga panahon nga ang makahatag sa ako og comfort mga igsoon mahigala is kanang makatapad ko sa akong maginikanan. Sama usab sa maong nga sinatian, sa maong nga sanglahong tao mga igsoon. Nga iyang na-feel ang comfort sa Ginoo samtang siya gihikap sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kung atong tanawon kining maong tao sa gisgot pa sa tuang nga maong balaan nga kasulatan, nga ang Ginoo andam nga i-offer ang iyang nga tabang sa atoa. Ang Ginoo willing nga muduol sa matag usa sa atoa sa panahon, dili lang sa panahon nga kita nanginhanglan kaniya, kundi sa matag oras, sa matag panahon, ilabi na sa atong panahon karon mga kaigsoonan. Ang atong kalibutan nagpahinumdum sa tua, nga atong kalibutan dili safe. Nga ang Ginoo hapit na mubalik. Busa igsoon, kita muduol sa atong Ginoo. Kontrast numero dos, siya andam nga muhikap bisan sa atong pagkahugaw tungod sa atong mga sala. Bisag kinsa sa matag usa ka nato, kita nahimo nga mga makasasala. Pero ang Ginoo, kung kita mo duol sa Ginoo, adunay mga panahon nga atong mabatian nga kita hugaw na kaayo. Maulaw ta mo duol sa Ginoo. Maulaw ta mo ato sa iglesia. Maulaw ta mo duol sa mataog. Maminaw sa pulong sa Ginoo. Tungod kay kita, naulaw na. Kaya tungod atong nabatian nga kita mahugaw. Pero ang Ginoo maigsoon, kita gina-welcome sa panahon nga ato pang na-feel nga kita mahugaw pa mga igsoon. Ang Ginoo andam nga muhikap bisan sa atong pagkahugaw, bisan sa atong pagkamakasasala. Contrast numero 3, siya buot nga kita pagahinluan sa atong mga espirituhanong mga sangla. Yes, hain man ikaw, kitang tanan,
bisan magkita na separate mga kaigsuonan sa maong nga panghitabo sa kalibutan. Pero ang Ginoo nagahiusa sa tua, pinaagi sa iyang gugma. Adunay mga panahon nga dili man kita physical na adunay sangla. Pero ang atong espirituhanon mga kaigsuonan mahigala, kumusta na ba? Pero ang Ginoo, siya buot, siya willing nga kita pagahinluan sa atong mga espirituhanong mga sangla. Tugti ang kamot sa atong makagahom nga Diyos nga mubuhat sa imong kinabuhi. Ikaw ug ako, welcome nga moduol sa atong Ginoo. Ug siya magatabang kanato, siya magahinlo sa atong pagkahugaw, nga bisan sa atong pagkamakasasala, bisan atong nasinatian nga kita, muraog napalayo na nga to sa iyaha. Pero ang Ginoo, nagpabilin nga nagabarog, nga nagahulat sa atoa, nga kita mo duol siya pag-usab. Ug siya willing nga mudawat sa atoa. Ug kini ang akong mga pag-ampo, kini ang akong mga pag-ampo sa matag usa ka nato, nga bisan sa atong kalibutan nga mahugaw, ang Ginoo mag-aandam, ang Ginoo maghatag kanatog kahapsay sa atong panglawas ug labi na sa kahapsay sa atong espirituhanong kinabuhi. Kini ang akong mga pag-ampo, dalay gyud ang Dios sa way katapusan. Daghang salamat maigsoon ug daghang salamat ug ang Ginoo magauban kanato hangtod sa kanturan.